Kini ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Hunyo 11 adlang Huwebes. Usa ka bahin sa bridge sa barangay Kansumuroy sa Trans Central Highway sa Balamban naguba. Cebu posibleng makasinati og 7.0 o 7.5 magnitude nga linog. Parte sa Batu Bridge sa lungsod sa Maribohok, Bohol na hunlak. Ug Lapu-Lapu City LGU miawhag sa mga barangay kapitan nga motanyag og libreng sakay sa mga estudyante. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Gipahimangnuan nga mag-amping ang mga motorista nga moagi sa Trans Central Highway sa Balamban, Cebu tungod sa kapiligro sa agianan. Sa irantang detalye sa report ni Alan Domingo. Kining dapita sa barangay Kansumuroy ang nakakordon ng usa ka lane o gibutangan og mga ali nga drum kini tungod sa dagkong liki sa kalsada nga matud pa epekto pa kaniadtong bagyong Tino og nasamutan sa pagbundak sa uwan ni adtong nakalabayng Lunes nga nisangpot sa pagbaha. Tung Lunes nin sugod nga kuan awatong bagyong Tino. Oh nya, Iusban atong Lunes. sugi kay uwan. Kusog kayong uwan diri. Wala raman noon siya mo dahili ang yuta ako kanang tubig pero ang di ana mo na kuan. Hulpa na sila. Alang sa mga motorista, umataw mo agi din dapita sa Trans Central Highway sa barangay Kansumuroy, lungsod sa Balamban, kinahanglag magmatngon tungod kay delikado kaayo ang agianan. Gani, kini ato makita mo ni epekto ni adtong bagyong Tino apan nasamutan ang sitwasyon ni adtong adlaw Lunes pagbundak sa Kusugauan nakamugna sa pagbanla sa yuta. Kung ato makita, halo na kining dapita. Giulagway sa mga mulupyo sa dapit nga kada bundak sa uwan magsigi og kakankan ang yuta nga mahinungdan nga nahalo na ang ilawom sa parte sa kalsada. Gani ni atong Lunes sa hapon nakasinati og grabing pagbaha ang Trans Central Highway human mobundak ang kusog nga uwan. Nabalaka sila nga kun dili kini maaksyonan dayon basin makamugna ba kini og dagkong problema. Madok lagi ko usahay mo bakwit ko sa kong apo. Anang bahay din ng dos. Wa pa'y pamahayag ang DPWH mahitungod sa sitwasyon sa nasong kalsada. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gibahaan ang National Highway sa Barangay Kalahuan, lungsod sa Minglanilla. Sa post sa netizen, nagbaha ang maong lugar, human masinati ang kusog ng pag-ulan. Gihulagway nga ang maong baha, hapit na musod sa mga establishmento, kilid sa kalsada. Hinay-hinay usab sa pagpadagan ang mga sakinan, ilabi na ang mga motorsiklo nga miumog sa baha. Gibilin sa usa ka inahan ang puya nga iyang giutong sa sulod sa pansayan sa interim building sa Carbon Market sa Dakbayan sa Sugbo. Ano ang report ni Alan Domingo? Naukay mga tao sa interim buildings Carbon Public Market human napalgan ng usa ka puya nga babae nga gibanabanang nagpangidaron og 5 pa lang ka buwan pasado alas 4 kagahapon sa hapon. Daling mirespondi sa dapit ang masakop sa Carbon Police ug nasuta nga gibutang sa garbage bin ang puya sa female comfort room. Miabot usab ang masakop sa scene of the crime operatives Consoko. Base sa initial investigation sa kapulisan, usa ka 24 anyos sa babae ang nakakaplag sa puya dihang migamit unta siya sa pansayan. Samtang nasayran gikan sa mga tao sa Carbon nga adunay usa ka babae nga naglain matud pang tiyan nga unang migamit sa CR. Ang babae nagtrabaho sa usa sa mga tindahan sa dapit. Nagkadugo na dihang migawas sa CR ug daling gidala sa Tambalanan. Siguro ninyo nga, yato nag-hospital kay kusog na kayo mundo po. Kuha na, makakubsan nyo ka. Kusog kita, bana. Ang puya gidala sa usa ka punerarya. Nagpadayon pa ang imbestigasyon sa kapulisan aron masuta kung tuyong gipakuha ang puya. Kung mapamatudan, pasakan og tukmang kaso ang inahan ini. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balita Bisdak. Sa pool sa CCTV ang pagkawat sa walang kamot sa imahe sa patron saint sa Dumaguete Cathedral. Ano ang report ni Nico Sereno? Base sa CCTV nahitabo ang pagpangawat niadtong Martes sa hapon.
Nadiskubrian ang insidente dihang nabantayan sa usa ka parokyano nga nawa ang walang kamot sa ilang patron nga si St. Catherine of Alexandria. Matud sa parish priest Monsignor Robert Bungoyan, wala mabantayi sa Blue Guards ang pagpangawat. Ang imahe sa ilang patrona ana mismo nahimutang duol sa purtahan sa simbahan. Bisan pa man sa nahitabo, matud sa pari, dili gikinahanglan nga sirad-an ang katedral. Kung ako ang naandan na buhan kung peligro ang atong mga simbahan ko. And dili tanan na simbahan ay CCTV. Gipablotter na ang insidente. Matud sa simbahan nga base sa kuha sa CCTV, babay ang suspect, dili lang masiguro ni Monsignor Bungoyan kung antigo ang kamot sa ilang patrona. Iyang giklaro nga dili kini ivory. Dito sa mahimutang kay mura o yan balang pasiawa kanin ko na sige to sa kabliton sa kamot ay hangitawa. Sige to sa kabliton ni Santa Catalina. Subay sa insidente miapilar ang simbahan sa suspect nga iuli ang gikawat kay iya man kini sa simbahan. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Nahuli ka manglaing disgrasya sa dakbayan sa Mandawi. Tanawa kining nahitabo sa may barangay Magikay. Makita nga misuway sa pagbalhin og lane ng usa ka motor. Apan nakaigo na hinuon kini sa gisundan nga auto. Nalamba ang rider ug ang pasahero niini nga nasayran nga nagka-injury. Kung magkasinabot ang duha ka habig, walay kasong ipasaka subay sa maong hitabo. Padayong awhag sa mga otoridad nga mag-amping gayud sa pagmaneho. Posibleng makasinati og 7.0 ngadto sa 7.5 magnitude nga linog ang Subo kung mulihok ang Central Cebu Fault. Kung unsa kini atong sayran sa report ni Luan Merondina. Moabot sa 12 ka mga fault ang nasubay sa mga seismologist sa Tibok Cebu Island. Matod ni Robinson Jorge, OIC sa FIVOX Visayas Cluster Monitoring Center for Earthquake and Tsunami. Onsi niini mga potentially active fault kun mga fault nga sulod na sa taas-taas nga katuigan nga wa mulihok. Ug usa ka active fault nga nahimutang sa Bugos City. Matod ni Jorge, posibleng aduna pay daghang mga fault sa Tibok Cebu Island nga wa pa lang masubay ug maplat sa mga seismologist kay aduna may mga ginagmaing pagtayog nga natala ang FIVOX sa mga lugar nga wa pay nasubay nga fault. Base sa atong experience, sa atong mga research sa mga nanghitabong linog, ang iyang mga fault system, ingon ani iyang length na himo. So ana nga mga empirical formula maka-create at maka-estimate ani. Halimbawa kani nga segment na certain nga mga magnitude iyang mahimo. Sa tinuod lang nagkatag-quake, na diri na record dapita, pero wala tay trace sa fault nga gi-establish pa. Kay wa pa man ta maabot diha, mapatak-abot diha sa gamay ra man ato mga fault mapper good. So, sa Bugos City, aduna paghihapoy mga aftershocks nga natala ang FIVOX apan pulos na lang hinuon kini hinay. Hangtod karon, wala pay ekipo nga namugna nga makahatag sa insaktong petsa ug oras nga masinati ang linog. Ingon man ang posibilidad kung kanus-a mulihok ug balik ang mga potentially active fault. The longer the repose period, ingon na po siya kadako mulihok. Kita mo sa mga dagko nga, tanaw rin yung mga dagko nga event sa tibuok kalibutan. Japan, Sumatra, maana ba? Mayon sila tagpila ka century ni umulihok, pila ka century ni umulihok. So, ingon na po siya kadako og mulihok. Ibig sabihin manggod, kana kadagko nga lens sa fault, ingon na nga fault system nagkailangan kag dako nga energy usa nimo nabuakon. Ug kay ang Pilipinas nasulod man sa Ring of Fire, diin daghang mga pagtayog nga masinati matag karon og unya. Angayan lang nga kini pangandaman. Gibutyag ni Jorge nga nakig-alayo na siya kang Cebu City Councilor Dave Tumulak, chair sa Committee on Disaster Response, aron makapahigayon og performance-based impact estimation sa mga structures. Kini ilabi na kay anaa sa Cebu City ang daghang mga high-rise building. Sa Bigasbahin, tambag sa FIVOX nga likayan ang pagpataka lang og butang og extension sa mga panimay, ilabi na kun wa kini makonsulta o masusi sa mga licensed engineer. Mga kisamira ba'y kasagaran nakita na mo? Mga wall system nga, mga hollow block ra. Nga, wa siguro yung load ba? Design nga walay load. Non-bearing wall. Sila pa walay load na yung mga wall. Nakita na to ngayon, ani siya daghang mga cracks, damages.
Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina. Balitang Bisdak. Nahunlak ug wala una paagii ang parte sa usa ka taytayan sa lungsod sa Maribohok, Bohol. Kasamtangang off-limit sa motorista ang Batu Bridge, human mahunlak ang usa ka parte nga sakop sa barangay Kabawan. Matod sa mga residente sa lugar, humok ang yuta nga gibarugan sa maong taytayan nga gisugdan ni atong 2024. Gani makita ang liki nga parte niini. Padayon pang giimbestigahan ang hinungdan sa kalit nga pagkahulpa sa approach o atubangang bahid sa nisgutang taytayan. Wala pa'y gipagawas nga statement ang DPWH 1st District Engineering Office. Samtang gipahibaw ang mga motorista sa pagpangita og alternatibong kaagianan, samtang ayuhon ang maong taytayan. Gimanduan na usab ni Bohol 1st District Congressman Babayap ang DPWH ug ang kontraktor nga paspasan ang repair ug rehabilitation works. Nagsugod na usab ang repair karon sa nahisgutang taytayan. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Nagunang suliran karon sa barangay ang kawad-an ug evacuation center o saktong lugar kung asa mo pahiluna kung adunay kusog nga linog nga moigo sa bukirang barangay sa Talisay City. Ilabi na sa barangay Campo 4. Fam, kumusta ang pagpangandam sa lokal nga kagamhanan? Yes, lakip sa mga nabalaka ang mga magtutudlo sa posible unyang pagtayog o masinati nga kusog galinog sa Sugbo. Ilabi na nga wala sila na ilang nga luna ang matawag nga open space. Ang barangay Campo 4 ang usa sa mga barangay nga sunod sa Haklupan. Ang barangay Haklupan maoy giila sa FIVOX nga usa sa adunay fault line dinhi sa Sugbo. Ditong July 2022, dihang tuyong mibisita ang kadagkuan sa FIVOX Visayas, Talisay City officials, ug uban pa diha sa barangay Haklupan. Dinhi gibutang ang signage nga nagpahinumdum sa mga residente nga adunay fault line sa maong dapit. Human sa pagtayog sa 7.8 magnitude nga linog sa Sarangani, diyadtong Lunes, nakita nga usa gyud sa mabutang sa peligro ang mga tinun-an. Gipaybaw sa FIVOX nga posibleng masinati ang magnitude 7 ngadto sa 7.5 nga linog kung mulihok ang fault system sa Danao City, Cebu City, Mandawi City ug Talisay City. O kini ang gikabalak-an sa mga taga-barangay Campo 4. Ilabi nang ang ilang lugar gipalibutan og bukid ug sapa ug wa sila evacuation center. Ang gikabalakan ma'am kay dili ba yan na pareha sa bagyo nga makarekorida mi, dili ba na may bawaan kung kanus mahitabo or maabot. So wala pa gid sa pagkakaroon kay wala pa gid mi ikakuan nga asa ang evacuation center namo kay sa Camfor Elementary School dili sa gid mi makaingon nga safe siya ma'am. Mo patabang mi asa mi simbakog mahitabo na nga asa mi ang asa among mga kanang mga constituents na mo ipahimutang usa sa sakaglokan simbako niya ba linog niya dire. Wala kadaganan dire gamay kay lugar. Matud pa sa matag himong earthquake drill sa maong tunghaan. Sa ilam sa taytayan mo pasilong o di ba kaha diha sa dan ang mga bata nga kuyaw gihapon. Kanang mag-earthquake drill me, anha jud diha mi mo evacuate, which is dili yun siya ideal, dili siya safety. Wala pa gid may evacuation center, amo evacuation area dili pa gid safety. Kini nga isyu karon ang mato di Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang usa sa tukion sa gipakonveniya sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Council. Regarding a possible earthquake, so i-convene na mo si Disaster Council, then kung unsay matabang na mo ani na areas na schools within the fault line sa kay kung tanan na sad mapikita. So students within the fault line we're thinking of what to do. Mato di Councilor Danny Caballero ang chair sa Committee on Disaster nga makig-alayon usab sila sa DepEd. Ilabi na alang sa training sa mga magtutudlo sa angay nga buhaton aron masiguro ang kaluwasan sa mga tinun-an. Kinahanglan atong i-undergo gyud og training ang atong mga magtutudlo kay sila may muda sa crowd control sa mga bata no. So ang ngayon gyud nga ato nang buhaton, ato nang i-enhance ang ilang capability kung saon pag-control kung naay posible nga kalamidad nga moabot sa atong lugar, labi ng linog. As a proactive nga measures nato, nag-istorya nako nakig-coordinate nako sa city, sa atong city disaster nga mag-retrain me sa among mga teachers, atong mga estudyante. Di na nato huwaton katong atong quarterly nga earthquake drill, mag-retrain ta kay haron pagpangandam gayod
kung unsa gyud angayan natong buhaton kung moabot ang maong disaster. Ses lakip na sa gipa-review ni Mayor Gulia sa Talisay CDRM Council mao ang comprehensive earthquake preparedness lakip na usab ang emergency response capability sa Dakbayan ug sa tanang barangay sa Talisay City. Lakip na ilabi na niini ang mga barangay nga naa sa nahimutang sa fault system. Ses, Dagang salamat, Femari Dumabok. Nakita na lang nga wala na'y kinabuhi ang 36 anyos nga public school teacher sa barangay Alang-Alang, Kinapundan, Eastern Samar. Gila ang biktima sa alias nga Leo, ulitaw ug mulupyo sa dapit. Nakadawat og tawag ang Kinapunda Police ug sa ilahang pagsusi, nakita nila ang biktima nga gihigda na og wa na'y kinabuhi. Sa forensic examination, nasuta nga adunay 3 ka mga sama dinunggaban ang biktima. Katapusang nakita ng biktima nga gasakay sa iyang motorsiklo uban sa usa ka alias Ryan ug gisundan kini sa usa ka tawo nga si alias Rick. Sa messaging app sa biktima, nakitaan sa kapulisan nga nagkasabot ang biktima ug si alias Ryan nga magkita sa wala pa mahitabo ang krimen. Nasuta sa kapulisan nga ang panimay ni Ryan nahimutang haduol sa crime scene diin nakitaan ang mga manchas sa dugo. Tungod niini, gisikop sa kapulisan si Ryan ug nagpadayon pa ang investigasyon. Naangol ang pasahero sa usa ka tricycle nga nagbiyahe sa barangay Tabunok, Talisay City. Human mahulog sa gisakyan ni ining tricycle. Nahuli kam ang maong insidente. Matud pa sa City Toda nga tungod kini sa kakiat sa driver. Sa kuha sa CCTV sa barangay Tabunok, makita kining tricycle nga kusog nagpadagan ug kalit lang mipatunga sa lane nga gisubay sa gikasugat ni ini nga yellow nga tricycle. Ang gikatagbong tricycle misuway pa og lihay apan uwahin na. Nahug ang pasahero ug naangol. Tungod niini, gipadawag sa City Toda ang driver. Nasuta nga usa kini ka 40 anyos nga driver sa barangay Tabunok. Mipasabot kini nga pasiaw lang ang iyang gihimo sa gikatagbo niyang amigong tricycle driver. Gipaubo sa City Toda sa drug test ang tricycle driver apan nag-negatibo kini. Wala na say naangol nga pasahero niini. Giwarningan na ang tricycle driver nga i-revoke ang prangkisa sa motorsiklong gimaneho kung mahitabo man kining pag-usap. Base sa akong nahibaw-an gikan sa uban nga mga drivers, robo gid siyang mo-drive. Robo gid kuno siyang mo-drive. So hinungdan nga ato dayong gi-invite ang maong tricycle driver. Kami nagyoy mangusog sa opisina sa City Toda, amo na gid siyang ireklamo hangtod nga i-file na mo reklamo ngadto sa LTO para madisiplina ang iyang lisensya. Gipaubo sa training sa water search and rescue ang mga personnel sa bantay dagat sa Mandawi City. Kini para makaresponde sa mga panghitabo nga posibleng masugatan sa dagat. Kini ang gitutukan ni Nico Sereno. Sa baybayon sa barangay Umapad, gihimo ang training sa mga personnel sa bantay dagat. Ang taga CDRRMO ang mitrain kanila sa lain-laing pamaagi sa water rescue. Kini kun dunay masugatang maglisod og langoy o malumos sa kadagatan, labi na nga mo'y ilang kanunayng rovingan. Duha ka adlaw ang training. Unang adlaw para sa lecture ug sa ikaduhang adlaw, kitudluan sila sa lain-laing teknik sa pag-rescue ug mga senaryo nga posible nilang masugatan. Isip mga frontliners na kukunog tabang kung dunay kahibaw sa water search and rescue ato mga bantay dagat personnel sa ilang adlaw-adlaw unya nga pagpatrolya sa kadagatan. Ang syudad sa Mandawi, dunay moabot sa 16 ka bantay dagat personnel nga gitahasan sa pagmonitor sa 8 ka coastal barangays. Ang atong mga bantay dagat volunteers, not just marine protection, but kanang ato ang disaster preparedness, responders sila at the same time. Gihangupsab sa mga personnel ang training nga nakapadugang sa ilang kahibaw ug kaandam sa trabaho. Magamit sad. Dako kay importante. Itagaan mi cooper sa CDRM mo nga matrain jud mi ani. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak.
Gidasig ni Lapu-Lapu City Mayor Cindy King Chan nga ang mga kapitan sa nakadiiyang barangay nga mag-carpool service alang sa libreng sakay alang sa mga estudyante. Ilabi na sa sayong kabuntagon, bugti sa pagbalik sa ilang fuel allocation. Siluan mayroon din sa report. Matong gi-encourage sila or atong gi-appeal sa kondisyon na kung ibalik nato ilang normal na fuel subsidy pero they will provide carpool service sa atong mga learners. Mato ni Mayor Cindy King Chan, mas maayong i-prioritize sa taga-barangay ang mga estudyante kansang panimay layo sa ilang mga eskwelahan. Kahinumduman niadtong March 12 ni pagawas og memorandum si Mayor Cindy King Chan nga nagpahibaw nga isip additional cost-saving measure sa Lapu-Lapu City Government nunod sa nasinating Middle East crisis, gikaltasan og 50% ang fuel allocation sa matag buhatan sa City Hall, lakip na sa barangay, gawas lang sa mga ambulansya, garbage truck, CTMS vehicles ug emergency vehicles. Usa sa mga nisanong ang Barangay Pusok. Sukad niadtong Lunes, gipahibaw ni Pusok Barangay Captain Rani Imperio sa iyang social media page nga mutanyag og libreng sakay ang barangay alang sa mga estudyante nga taga Barangay Pusok. Matag Lunes hangtod sa Biyernes, gikan sa alas 6 hangtod sa alas 8 sa buntag ug pagka alas 4 sa hapon hangtod sa alas 6 sa gabii. Matod ni Kapitan Rani nga nakabenepisyo niini ang mga estudyante nga taga Sitio Paradise ug ang mga taga Sitio Kamansi Barangay Paho kay Kasikbit ra Manila kini. Samtang matod sa pangu sa General Services Office, Ronald Malacora, nga anaa sa tag 100 liters ang fuel allocation sa mga L300 vehicles sa mga barangay. Request mo kung sila diha, mao na, nagsugod na sila. But naghatag ako instruction sa ako ang in charge nga i-restore na to balik tong allocation nila. Regardless o kung sa gani nga sakyanan, apil tong sa mga basura, pangbalik na nato. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Nagpanon sa Cebu City Hall ang mga mulupyo sa Sitio Bato, Barangay Ermita aron ipadangat ang ilang hangyo nga di sila mapapahawa sa ilang mga Pinoy-anan. Nasayran nga anaa sa 700 ka mga residente sa nahisgutang sitio ang mawadan og Pinoy-anan sa pagpatuman na unya sa carbon redevelopment. Matud nila, suportado nila ang pagpalambo sa carbon market. Apan mihangyo sila nga dili lang unta papahawaon. Andam matud pa silang mu-adjust o mupatuman sa kalimpyo sa dapit, basta dili lang mapapahawa sa dapit, diin sila nagpuyo sa dugay na nga panahon. Apil sa miadto sa City Hall ang mga ambulant vendors nga mihangyo nga dili usab sila makulban sa kaldero. Nakigmeeting ang mga opisyal sa mga residente, barangay ug sa mga sakop sa konseho, apan wala tuguti ang media nga mo cover. Sitio Bato gyud, duha ra man gini. Number 1, exclusion and cancellation of Sitio Bato in the joint venture agreement tali sa kaning city ug sa Migawide. Duha, retention of Sitio Bato lot classification as socialized housing zone. Dili sa mi makulban sa kaldero. Kami tanan mga vendors o mga kanastalor na makasud sa kuan bagong public market. Hapsay na ang dagan sa trapiko at tubangan sa Mactan Elementary School. Mato ni Mactan Barangay Captain Efren Aying, gi-overtimean kini og pagtrabaho sa kontraktor. Busa wa kini makabalda sa unang adlaw sa klase. Apan mato ni Kapitan Aying, subli na usab unyang mabalda ang dagan sa trapiko sa atubangang bahin sa eskwelahan karong tuiga kay nagpadayon ang gitrabahong drainage project gikan sa Sitio Ibapo paingon sa Iskina Isoya. May plano usab nga palapdan ang National Highway sa Barangay Mactan. Wa pa ko'y idea og nasaan pwede ni ang budget nila karon para na sa drainage. But sa drainage, mga karon sa year. So possible ma'am karon gina nga year kay continuous man ang trabaho. Mukato ang labing dako og nagunang mga balita sa Central ug Eastern Visayas. Daghang salamat mga kapuso. Ako si Cecil Kibod Castro, maayong hapon kanatong tanan.